Ang maguray ka. Abay yaman eh. Imuna ka napat dito. Di mo na ka ta sa kaysa ta mo ilugan. Oh. Apay nga naladaw ka pailaan. Among ngamin. Nagladaw-ladaw ka, kababain ka, nagiti opisyalis nga, dito di pa'y larabi nga mag-isagsagan at agladaw-ladaw ka. Ni baka dati oras, impronto at daan, as jay. Amaw. Apay. Nagito yung opisyalis nga nakita. Apay. Nung maamuan na nakapay nga naladawak, idayaw da. Apay nga idayaw da ka. Naladaw ka nga ro din, idayaw da ka pailaan, Mike. Siyempre nung maamuan na yung rason, no apay ang naladawak. Anya nga ro ti rason. Tingmulo nga. Timulong ka. Timulong nga. Ay, ang kaso nga. Apay nga kasano ka nga timulong, istorya ang mga ron, apay nga naladaw ka. Imuna ka, di ba? Oo. Hindi sumarsarunoak na labsamon day day. Santo napasamak day day nga aksidente. Ay, muna aksidente ko nam. Agda napasamak nga aksidente. Isugayam nga tagi di ambulansya nagpapaspas nga papan di pinalunan. Why? Agda nagdinong apang pasahero a jeep kan may sa motor. May sa motor. May Oh. pampasahero a jeep. Grabe din napasamak kay jeep. Jeep din grabe pay. Grabe day jeep na damage nga birmay. Kaya motor nga eh. Maya. Uy, sabsabahan nga motor na ita. Uy sa bali day motor. Oh? Binurbur di akin motor. Binurbor di akin motor. Kung naman di umor na. Oh. Lungon. Isugayam nga ka man ni jeep ang bantaya mo. Maya di ka motor. Iso nga inabak na di jeep. Opo, isugayam. Sin na pukta head to head. Pa! Oh. Narek. Nakunas. Nakunas na di jeep. Agoray ka din agad ano di nadangran dita, nadunor kas kada nataypay siguro na. Ay, tsaka mo no, danatan. Aya. Ngam, grabe. Nagado yung babata nga pasahero. Nagado, goy-goyod da. Ay, guyuyod ang aro di Ay, pasahero. di jeep. Di jeep. Nanawar nung tayo una, guyuyod da. Di driver, naipit. Naipit, ay mo na tayo manibila. Oo. Hindi ko, di naabutan ko na dati may isang senior citizen. Bakit? Bakit? Guy-guyudon dan ni Jay Datar ti Jeep. Oh. Guy-guyudon yung agkarkarado ko nga mapanjay siya ako. Ay, mapanenti driver. Mapanjay ang driver. Ay, baka tulungan na tayo ta. Saan? Anya nga eh. Singsige rin ay sukli na. Manong driver di sukli. Senior citizen di discount. Guy-guyud yan sa akin. Nagano pa yung discount. Ay. Ada siguro di bakit dito eh. Turong dito eh. Ay, ada yun din. Ay, ada yung pinalunang gaya mga person. Ang grabe mo dito nga bakutin. Grabe. Na-disgrasya nga ro doon, nala na pa yung lasukli na Mike. Ay, una yan. Hindi pumanaw kami kuman. Oh. Ada manin may isang nagsardeng nga jeep. Oh, manan. Ada nagsardeng nga jeep. Oh. Sabi, wala. Ada amang sa amon dyan din unay. Tinulungan manan. Wala. Siyempre managtulong tayo mga. Tulong ka nga talaga. Ada nakita kayo dyan nga nakalugan. Anya ko na na. May sa alakay, may sa abakay. May salakay, kan may sabakay. Why, Senior nagsinamo citizen ta? manan. Ano naman tayo ta? Jeep nga ro tayo ta. Uy na, nagsinda mo da. Oh. Kung na, kapayan niya, di pagsungsungbatan nyo aya. Kung na dyan, bakit utitam ni Manong, oh. Oh. Napisang dyan short na. Oh. Tampay nga nakaburp. Ang nga nakaburp pa eh. Makikita dyan, kapitan. Anya nga kapitan. Ni kapitan. Ni kapitan na. Oh, kasano na nga na ibag nga saan na ibabain din na kay. Kung na di ba kayo? Manaw! Dahil ta shoot pan niya, napi guys. Oh. Makikita dahil ta silpon niyo. Oh, nag-social mo ta, silpon pa ko na na. Oh. Ay, takdong nga madlaw. Huwag mo nga mabayan ng dilakay. Ay, hindi niya ko na nga dyan Kung na dilakay. Sinirip na. Oo. Oh. By Oh. open line day ta. Nga natabot! Oo. Open line day ta. Ay, open line na, nakita na ah. Oh, ano eh. Kung na di ba kayo? Oh. Napay nga kasla. Nagluloy. Ay, asawa nagdumog. Nagtumaw. Oh, nagdumog di silpon na. Kung na dilakay. Sinirip naman na eh. By nalubat. Kung na di ba kayo? Opo, nagpuskol mo rin parang itatangan dahil kayang-kayang na ba eh. Kung na mo di ba kayo? Oo naman na. Nagkayang. Nagkayang Mike. Oh. Oh. Mata-charger dito yung manong. Hindi ko na dyan lakay. Matek! Kapay! Dito, charger mo, sumrag pati cellphone. Dakulan. Dakulan. Joke only apa? Joke lang. Nga magpaisugayan din.